Kita kinuktok ay. Mas mahalan daw may video. Ulan mo, Pablo? Oh, sa daw, sa tulang, nakaroon pa niya ini. Lasyon mo. Oh, anak lang meron, malingaw ta. Ako, i-share rin yung love story. Love story. Ang first mo po, ang story ni Kwan, feeding of feeding. Once upon a time, Ari magito mo agi tong ako ang honey. My love, so sweet. Ako tong waton mo agi diri. Dugaya ni agi, oy. Ari magito mo agi jud ka wa bay laindahan gud. Po to waton. Ayay, daan lagi ko lagi ari gid mo agi si honey, my love, so sweet. Sus. Sus. Ako gining waton ba? Hawa. Naunsa man ka dapiding ay mangurat man ka. Sorry kay Diding kung nakuratan ka. Kay kanigong pag-alin ako diri god sinyalis ni sa tuang panaghinigugmaay. Panagigugmaay ba? Nayabag ka nga ikaramay naibog nako. Kabalo mo ko Diding nga wa ka maibog nako kay tungod ani akong naong nga bati kayo. Pero Diding kung tagaan lang ko nimog chance nga maako ka. Ako ipasalig kanimo nga di ka magutom. Hoy piding, for your information, bisan pag dili ko may muha, dili jud ko gutomon kay daghan kay may bugas sa muha. Nya kay Diding, kanang imuhang bugas, kung wa nay sudaan, lami ka na. Di jud na lami. Muna kung tagaan ko nimog chance day Diding. Kay arangan magimi pagkabutang, ang dili lang arangan namo, kani ako ang naong. Pero ako pasalig kanimo day Diding. Dili ka magutman. Unsay tuon mo nako piding? Naog kwarta? Ding. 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 Uy, naunsa man ka? Kasamok man mo uli sa inyo ka. Ding. Di ko muli ding. Kundi ko nimo sugton. Di ko na maangkon kanang imong puwa nga kasing-kasing. Puyo ba? Di lagi tika sugton. Uli dito sa inyo. Uli dito sa inyo. Di lagi ko muli ding basta di ka maako ding. Naunsa man ka piding? Wala mamugos man ka sa tao nga di ganahan nimo. Di jud ko muli ding. Bahalag magkinaon sa ding kay lahap kay tika ding. Di jud ko muli basta di ka makuha. Naunsa man taong ka piding oy. O sige ana na lang. Uli dito sa inyo. Kung uli kasi sugton lagi tika lagi. Na. Salamat kay Diding. Kay mo kong itigag chance nga maako ka. Di ko nasayangan day Diding kanang imong gihatag nga chance nga maako ka. Bantay ka day Diding ha. Kita na. Way bawiyay ha. Bye. Love you. Kaya asa ko ni Pidingon? Di niya papulion si Dili kung di siya sugton? grabe. Di siya mauli yung disukton. Kaya ata ni Pining noon. Ya, si sunod. Mo ni Suday Tambo. Asa mang balay anay mo? Para sa uno nak. Nasa bargasunahan pa. Ta dito na ta. Kaya asa guning Pidingon. Idala ginya us ka pamilya niya. Sunado kay Jay. Dua-duaan pa jud nga uyab sila. Ikaw nakakurso si Pining. Iya yung gibuhat ang tanan ba. Oto ni patayon sila. Nak, seryoso ni kani mong plano nak? Sus, sa ato biyang pamilya, wala bagi arangan. Seryoso kay ko eh. Seryoso sa kay siya ngaya kung gisugot. Kay bisag inaning ninang nakubutan bi ako pa. Una nga og di sa ko mamili gitsuraan pa. Guwapa makay ni bayana pa. Kay og di sa ko mamili ang akong anak. Magwa ka ha? Kung mao ni saligan. Una nga ay ko gisama nimo pa nga. Wa mamili karangan. Mga bitaw nak nga, nabalakar ko si mong kahimtang ron kay ako sa una, parihagi ni mo, namili gi ko gwapa pero mo lang gyapon gibiyaan ko. Lagi ko ilang choice, mili lang gid ko anong pariha ra sag naong natugod nga. Sud ginuton kayo. Mao bitaw pa nga suportahin na lang ko karon. Kay ikaw mubo ba kag pangandoy. Mo na nga hindi ba ka ba? Ako pa nakabantay gani ko nga sa tuang balay wagi sa amin. Mga bitaw nak nga, wa ko nag tinirok sa amin sa atong balay kay mahadlo ko sung naong matubang. Tara pa. Tara.
Mau ni diri pa. Ayo. Uy, sab ni? Oy, pre! Mamay, unta mi, pre? Unsay mamay? Murag sayap gin mo balay nga nasudlan pre. Aw, wala mi masayop. Noy oy, aw pa. Ikay amahan ni Diding? Oh, anak na ko si Diding, nga naman. Uyab de ko ni Diding noy, aw pa. Nang naalagi mi diri karon kay uban akong papa. Mamay mi. Ha? Uyab mo Diding? Nawa, kay ko kay bao dong, na dayop si Diding. Ding, daw sa ko na rebe sa amin dagan man tao dire. Kinsa man na sila pa? Nagkunsa man ni speeding diri. Ay si gungong dira to ba nga ni dire kay mo ni problema. Unsa bago pa kay kung nagsulti nimo kung minyo ka, Amerikano minyo eh. Unsa na ba niro? Dali. Uy, pwede nagkunsa man ka diri. Isa man mo makauban. Di ba day Diding? Uyab na ta? Di ba imo kong sugot? Para dili ka makaipsot sa akong gugmang gaso-aso. Mamay ko. Uyab raman ta ding. Wa man ko magingon nga magminyo ta. Pa. Na, sulbara gina problema nimo ding. Ingon pa gani ko Amerikano dili konduktor. Uy, day! Unsa man din yung buhatan ninyo? O gini mo kasi nabot ni kong anak, di ay? Wala man taon niya, oy. Di man muli og dili na ko sugton. Sus, o gini mo kasi nabot og tarong ani, di ay? Hala, uy! Dakuan na ra ba gasto na mo aning pangandama na mo ron? Nya, pre, saman pre! Uli kami ani mong gasto, pre, ay? Ulian? Pilam din na tanan pre. Gamay ro siya, pre, pero 100,000 raman ni siya, god. Sige mo kung tao no eh. Kung may kapalit sudan, magbayad na nun niya ng 100,000. La, binyuin na lang na. Sa dili ko na niya po, putik ignaw. Ana, bitaw ko na mga Amerikano. So, hindi na dokal na mo. Nya, pre, okay na din eh. O sige pre, minyo na sila minyo. Sud mo rin sud. Asus, may noon, pre! Ding. Sudan. Kaya, hinayamin na di may apo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? So, dito nagtapos ang story ni Diding. Hastang buwana, imbis, di ba, imbis, iyang papa ni Diding ba, imbis nangitang Amerikano, naadto no ni, naahataw ni, pabayron mas, pamalay ni, hindi kailangan istorya ka. Dahil na yung istoryaan. Wala kailang istoryaan ako, balo? Ato na, parto tayo. Marto Parto na. na, mga kanta.